Kinahanglayan gayud nga mukaon og mga pagkaon nga makapalig-on sa ato ang immune system. Usa sa mga utanon nga may dakong tabang mao ang pagkaon nga adunay kamunggay. Gani rekomendado gayud kini sa Department of Health. Busa ani ang report. Ang lamiang utan Bisaya. Ang tinolang manok. Pipila lang kini sa mga putahe nga atong nailhan nga sinagulan gayud og kamunggay. Apan sa pagtumaw sa sakit-sakit, matud sa Department of Health, mas maayong butangan og kamunggay ang mga putahe aron mapalig-on ang atong immune system. Sa usa ka culinary expo sa lungsod sa Konsolasyon, may uban nga mga estudyante sa elementary ug high school nga gibida ang mga putahe nga adunay kamunggay. Adunay corn soup diin gawas sa mais ug carrots. Gibutangan nila kini og kamunggay aron mas sustansyado. Adunay utanon nga susama sa chop suey ang pagkaluto, apan gisagulan usab og kamunggay. Cheesy pork malunggay nga gipakapinan og kalabasa. Adunay ginaling nga baboy nga may duha ka itlog, gatas, mga lamas ug uban pang mga sagol. Gawas sa kalabasa, gibutangan nila og usa ka tasang kamunggay. Giroll kini og dayon giprito. Kamunggay can boost our immune system so that we can avoid being sick or we can avoid illnesses. Matod sa usa ka chef nga mamahimo ra gayud nga butangan og kamunggay ang imong lutoon, depende usab sa imong gusto. In the culinary world, daghan na kayong nigamit sa kamunggay sa lain-lain nga pamaagi. Gay nanatay pandesal nga morenga, nanay kamunggay ice cream. So ang uban gani gihimo siyang juice or ang uban gihimo siya nga mga patties for vegetarians. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.